Magandang balita, mauning balay namo. Mansyon pa yun! Kani ang balay namo, ipakita ang inyong balay. Magandang, mauning balay. Ay naniyo? Mauning balay namo sa among mansyon. Mauning balay namo sa among balayan. Mauning balay sa among kaarawan. Ipakita ang inyong balay ninyo. Kung gusto, ipaputan sa YouTube aron makakita nga among balay. Diba? Diga? Nara ang among balay, magandang balita. Naay among balay nga mansyon pa yun. Ha? Kung ibutan ni sa isab, malipay ka ba? Ha? Kung ka ang akong kauban ni Adto, sa imong ngalan? Adto. Ako, si Gian. Magandang balita. Ang akong pangalan, si Gian Onday. So, ito ilim, Junior. Mga kiling, balita ng bayan. Magbalik ng balita ng TV.